Nawa yung bana. Yang bana tapulan kay na day. Lingkod-lingkod Magsigira naglingkod, magsira nagsilpon kay na-addict kay nag-scatter Mo lagi kay. tapulan kang bana. Unya nakapatukod. Dito. O mansyon. Nya ang kanang babae, unsa di trabaho ana, naram na permi silang balay. Ano ka nagpakatukod? Uy, klaro ka na maligya na. Maligag isda og buwad. Oo. Butang hinuon, klaro kayo makapatukod ka og kuan. Namaligya na siya. Kuha, busya. Dako ka lang patukod sa. Kani. Kadako ani lagi patukod niya, way mga trabaho makapatukod og ingon anak kadako naninda nagbutang oy klaro kayo mauguro na gibaniog diha sa kuan pagdako kay manindahag kuan diri sa atong lugar. Kuha dyan ka na sayop. Tinuod dyan na. Mao gani. Kana uy, kanyang bana gatan o. Pagita ka Dali siguro na uy. under surveillance na sila kanang tukod Napalata man na sila balay. kung tinuod ba? Di Kung ta mo mahimo dikit. pang-report mo dito. Di ta mo dikit day. Kay maapil ta sa post. Gago! Nga nagpatukod sila. Ikaw lang yun sa, di ko Maninda raman tag ikaw isda lang o buwad iyang asawa. Ikaw lagi na naninda kay naranap permi sa balay. Mo kani. Kuptiri imong nyo. Klaro lagi kay na butang na dali na mo eh. Maduk irik. May kindoon bana. Uy. Hindi lang kag-report ito station. May pa. Lakaw sa. Report na lang ko. Uy. Report dito kay aron may bawaan na tug unsa nilang negosyo. Taraw ka nag-report ha. Manit. Mato kita. Munta na ta. Ay, padulan. Kanang sa masid-masid ba? Na, mato ta. Kali ko na pa. Lab, asa na mga trabahante? Na, wala ka kabantay sige kag scatter and din ha. Ay. Muli na? Ding. Di ha ninyo. Hello. Kadakuan ninyo gitukod nga balay oy. Oh, enta ang kalayan. Gamay ra, my God. Gamay ra. Sakto-sakto ra God. Dugaya gud Gaya ninyo. ko din nahuman inyong balay. Balay. Wala man may kabuan. Aw, Sas, dili pwede magdali day. Wala man sa ni pamo gani gihunungan gani kay. Wala may silingan. Wala budget. Dili, mga silingan masuko man, masuko ang silingan basta kanang manindot among balay niya. Madato mi ano ba, masuko ang silingan. Oh. May gani kay. asa da inyo ha, ma'am? May gani kay di mo na mo silingan. Dili ta silingan day sa. Dili ta silingan kay daan ara inyong balay oh. Kana ay kanang gikalibangan sa mga trabante dool. Sige Ay kana. sa ni. Madto sa mi ha. Uli na mo ay. Man jam Are, humana na inyong Mas naksa ta. Basta wala na hinuon mo'y budget ba maong nahunong ni wa mo Gani. ka-aptop igo mo wa gay mo kaligi oh. Nahaligi Basin gusto mo mga unsa ta? Ay, Nami dala, buwat dala og kanang isda. Ayaw Ay. na lang oy dili mi Isda di ay. Limpot ato dali. Abi na mog namoy butang. Palita me. Ari sa mi. Awa ra gid mga chismosa na to mga silingan oh. Di gid ta masuko gid og Adi, sabi. madato ta. Sagdihin na sila. Lain sa kay natural, normal naman sa balay. Mag-unam dyan ang layout, mag-unam yung bangag kaysa mag-unang haligi, lisura, mag-unang haligi. May magpara sa drawing, mag-unang atop. Lisod Awa, sa mga tingaligi. silingan taging ana. Sige na sa email diha kuha na dira. So ba kung anong diri, magtabahante ko nimo. Kani kuha na to. Ano ko on na to nga ay nagkuha ah. Mao lagi ni kuhaon kay para mahuman ni ugma wala na sila kuanon. Huy, naghilabti ila nang gi-layout. Diha imo man ang hilabta noon. Wa man kay, Ikaw sige ra ba kag email na dali. Ay, sig, panghilabot. Wa kay kartiyo da. Ibutang na diha Nakaw na rin nylon. email ako na lang diri. Sig scatter. Kana imo nagiguba ang nylon. Bong hikot na diri para layout man o tanawa dara linyada. Para higot ni nimo. Wa kay pulo sige kag scatter. Awan ha. Oo, may pulos nga ako am ganing daog scatter anay pati daghana. Oo, dahil lang sa. Unsa man ka? Mga pida ita oy kay. Di ko mga oy. Aw, Makaupaw ng kape. gatas. Nasa mot. Energy drink. Di koy katura ko ang Unsa imong gusto di ay? kanang Milo kay Tagaan ta kag scatter. nagplano ko. Ha? Tagaan ta kag scatter luton ta kay guman. Nasa